Okay mga Gops, padulong to sa Kalapi, nito sa highway sa Kalapi. Mao ni gitawag og diri lapita ang Muhon. Muhon, Kalapi, Bohol. Okay. Padulong ta dito sa ilang munisipyo mga kaigsunan ko. Ang paganinaw kung sanay mga maayong talanawon o labi na sa mga talanawon sa presyo dito napita. Okay, ini Kaya ako sa Kalapi. Alam mo niya ang munisipyo nga dunay bagong mayor. Ang kanhi wala na. Bago na mayor niya si Herrera. Okay, maayo kayo mao niya ilahang kuan lugar sa ilang munisipyo diri ang simbahan. Okay, ano yata diri kay nag chika-chika sa mga tao diri nga ingong barato na kuno bugas. Pero kay bawo tay Kalapi kan sila tay Kalapi wa. Ako na tag 19 diri nga bugas okay atong susihon to sa merkado. Sa tinuod ba ni? Kay ang mayor din nag-awhag man pud nga aw na plano nga ang mga presyo diri himuong barato o basin usan ni sayang gi pagkadakaan na himong barato hay bitaw basin la. Okay, magpadayon ni og ang uban pang mga palitonon diri ang sudan diri barato po kayo nagpila ray order ni Brad pansit 20 ati mo na 20 ra barato yung Kalapi gid magmingaw lang ubang lungsod ani. Okay, sa dito mo padayon palihog subscribe sa akong channel kay yawat po nga og na pa laing balita nga barato makasunod mo sa ako. Okay na ta sa gate sa merkado, padulong ta sa sulod sa ilag yung baligyanan sa bugas. Okay, hinayin na ta diri. Mo ni ang tubaan. Okay, ani dapita. Ilang kasilyas ni ilang CR og diri ang mga gulayan. O ta diri agi sa gulayan nga kaigsunan. Okay dinhi. Kita na to og unsa kadaghan ang gulay dinhi sa Kalapi panahon sa tabo. Karon display sa tabo, Miyerkules man ugma ang ilang tabo pero preparasyon nila karon daghan na ipang display para na ni ugma ila na tabo na nagtrapal ari na sila ugma. Okay ani maigsoon na agi og padulong na ta sa bugasan katong gingon nga naitag 19 pesos ang matag kilo sa bugas alang baratuha o nilang saging tinaghan na ilang gulay na diri ang mga barato gulay ang Tagaluon diri mo anhi og mga magtabo huibis mga mamalit og kuan mga lagot mo og uban pa ilang mahimong magamit sa adlaw-adlaw nga panginahanglan labi na sa pagkaon o gulay o mga sudan o mga duma. Okay, dito mo agi pa doon sa bugasan. Diyan naimutang ang baratong bugas na tag 19 pesos. Okay, diyan ay tindero atong pagkihinabian ni. O bagyo ni ang tag 19 ang kilo. Okay niya. Anita niya. Asa magtag 19 yung bugas? Ana ni tinuod din di agi tinuod gid mo ni na. 29, 37. Okay, tinuod yun yung kwan. There's palit na po ko rin 19, Brad. Kaya akong ipamatuod ang tinuod. Pila ka kilo? 5 ra. Okay, dahil palit ko rin tag 19. Karong mutuog yung mga tinuod rin ang presyo diri sa Kalapi. 19, Daylaon, Bukid Rice, 29. Indot po. 29, maayo kayo ba? Klase. 37 rin. Ang galing. Wapo nga bugas. 37 ang bato ng presyo diri. Na po 42 ang puwa. Palit ko. Di balik 5 ra. Kaya kung soyag lungag og balik ko hudto na ko ni. Saka na. Dagan palit na. Soyan ko kilsan. Og umayo kilsan di kini.
Hanap pa'y Bukid right sa buwan. kung testing tag balik 5 ka kilo. Oo, kana. Adong maayo itong titingan mo. Ah. Og lami di punto nang saksako. Apon mahorot na. Sige. 95 no? Okay, salamat. 95 o let's sukli. 105 sa hong 200. 5 kilo na. Okay, nanak ko pinalit. Ako nang ikarga sa akong motor. O, di din ko muli. Kung nung agon mga guaps. Okay, Muna yung merkado sa akong palitan sa ilawom. Muna ang ilang area sa gawas. Okay, ito na ko. Dugay. Ilang kilo. Boss, kuha sa boss, timbangan na boss. Kinayos na. Okay. Oh, diyan ako sa among kusina. Ako ning lungagon karon ug sa ilami aning atuhang pinalit nga 19 birang kilo sa kalapi. Amo ni. Minumdum ko ini nga bugas itong pag sugod yun sa pandemic. Mao ni ang among ngani nga klase ang gihatag sa barangay. Daghan ni reklamo pero ang uban okay man lang daw kuno. Pero ang uban yung gilaw og manok. Ang uban gilaw og baboy. Pero suya na to ni kay ang ako sa una kung tong ang uban ya makaon naman. Pero tungod kay ang presyo ato sa una mahal kay mura to og 50 sa panto sa calamity fund sa barangay gikuha tong kwarta. Ako gay tong gireklamo sa sa ano sa JLG ayaw mo itong matagad. Ako lang ipasagdan kay kapoy natin kailangan itong reklamuha. Hingon na ito nga bugas. Dalawa na ito sabaw siya na. Sarap to. Itong kining nga bugas muna akong bilay ito 19 kilo 19 pesos per kilo sa kalapi. Mo ni. Perfect. Okay kayo. Kirsan lang og mga katulo. Okay kayo. Nani sa kalapi nasa deals rice retailer wholesale and retail ng ilaha nasa sulod sa merkado. Okay, salamat sa inyong pagtanaw sa akong channel o yawat nga makadugang ko niyo hataw informasyon. Asa dapit ang mga barato palihog og subscribe sa akong channel mga gwapa o gwapong subscribers. Okay, palihog lang kaya ron makadugang pa ta og hataw og kasayuran ninyong tanan nining akong channel. Okay, daghang salamat.